What's up mga parekoys? Welcome for this another video. In this video mga parekoys, we will talk about the EPK mode of Kenny Master. Is it safe or not? But before we proceed, intro sa ta. So a lot of my YouTube friends, my Facebook friends na gafollow sa ako mismo sa social media labi na sa YouTube platform. Nga nag-comment sila o naghatag sa akong advice nga bro, Kuya Genesis, pwede man ka mo gamit sa Kenny Master nga wala siya watermark. Like sa posible kung tanang makita niyo sa babaw sa atong screen. But wala na ako nagibali-balitanan. Why? In the first place, Kenny Master is free to use. It's a professional mobile video editing app. So, karon, wala problema sa ako. Kaya isa pa, I'm a certified Kenny Master user. But nowadays, since sa itong mamiyagi mga katuwigan, even though sa time na wala pa ko nisulod sa pag-YouTube, is daghan na dyan ang nagamit sa Kenny Master. Isa sa pinaka-popular na mobile video editing app is ang Kenny Master. Karon, daghay nag-recommend sa ako anong EPK mode or kaning mode nga walay watermark si Kenny Master. Ang pangutana mga parekoys, is it safe or not to use that EPK mode of Kenny Master? So before nato na matubag, ato sang huna-huna. Kamu diya karon nga nagtanaw ni nga video nga nagamit na ng EPK mode sa Kenny Master is, nanotice ba ninyo, the first time pa lang ninyo after na download ka na siyang mode is, before ninyo na siya magamit, you need to allow that Kenny Master EPK mode to access your media, your emails, not just your email mga parekoys. Depende na kung daghantay email nga atong gisink hindi mismo sa atong smartphone. So, i-allow nimo siya sa media, email, and contacts nimo, and blah blah blah. In short, gi-allow nimo siya nga mo penetrate di mismo sa imong phone. Tanan maka-access siya tanan. Now mga parekoys, balik na po natong pangutana. Is it safe or not to use that EPK mode of Kenny Master? Well, para sa ako, dili. Why? Diba, i-access mo nimo siya tanan. Tanan nga mga naasay mong phone nga it's sobra ka personal. Sobra ka classified din na siya nga di mismo gani imong classmate, imong best friend. Di siya makabaloan na. Labi na ka itong mismong mga YouTuber di ha, or mga vloggers nga na yung mga, or even though katong mga hobbyist lang nga mag-edit og video nga ang ilang email or Gmail mismo nga naa sa ilang phone naka-sync in is mo po ilang gigamit silang bank account. Could you imagine mga parekoys nga if ever makapenetrate kana siyang mode, kana EPK mode ni Kenny Master sa imong phone niya, i-access pa niya imong email, di ba? Could you imagine na pwede niya i-control tanan? In other situation, pwede niya i-hack mismo ang imong bank account. Unless kung pareha sa ako, nga wala gisulod. Naisulod, but I think mga less than 500 natong sulod sa akong bank account. Di ba? So hadlock kay siya, di ba? Hadlock kay siya. Labi na ka mga YouTubers o vloggers diha. Nga, ang inyong ginagamit pag-edit sa inyong mga videos is, ang kanayon yung smartphone na kung asa po, naka-install katong EPK mode ni Kenny Master. Then kung asa sab, naka-sync in ang inyong Gmail or Yahoo Mail, ini-email ninyo nga mo inyong gigamit po nga email dito sa inyong YouTube account. Ma-imagine ba ninyo na? So, ma-manage na ka na sa mismong app. In other words, makontrol na niya, makapenetrate na siya. So, yung nga lang senaryo. Karon, nalipay na mo, kaya na-monetize na mo, na-approve na mo sa monetization program ni YouTube. Siyempre, na yung mga ads na nag-run dito sa imong mga videos sa imong YouTube channel. Karon, nagsige nagsulod ang dulyar, nahini nagsaka. After a month, or after a few months, mag-withdraw na ka, kaya na-reach na yung threshold ni YouTube na katong, gidiscuss na to sa itong previous nga video na $100 na threshold. So, na-reach na nimo, imbis kay i-withdraw na nimo, so karon, nakatiwang-wang na lang ka, na-hack na mismo ang imong kwaunon dito sa YouTube account nimo, na katong imong $100 or more than $100 nga withdraw kuno nimo. So di ba? So President Duterte, unsa imong ikasulti ani? My God, I hate
drugs. Oh, see? Nga na yung kasulti ni President Duterte. I hate drugs, but di ba ni about sa drugs? Bitaw mga pare-request no, nahuna-hunaan ba na ninyo? So, if ever nga namo yung mga confidential or mga personal lagi kayong mga video or videos labi na kung daghan dito sa inyong gallery. So karon makapenetrate siya sa imong gallery, sa imong file manager. So pwede niya dito i-hack, pwede niya kwaon, kopyahon kung sa itong mga confidential imong mga videos dito. Labi na ang... So sa panahon karon labi ng mga millennials, mahilig kayo labi ng mga mag-uyab pa lang. So careful mo ha. Labi na itong mga nagamit na nga app. So isa na sa angay na to, i-avoid mga parekoys. So it's a friendly advice. Kini na video na inyong giwats karon is wala na siya watermark. Why? Gigastuan ako ni. Nagbayad ko ani kang Kinemaster. In other words, nag-subscribe ko sa iyang offer ng premium account. 279 lang monthly ang bayaran nimo kung mag-premium account ka sa Kinemaster. Pero kaya naman na siya i-plus na kaning tax. So, i-plus nimo ang tax ana at total of 312. So, gusto mag-sample ana nga nagbayad ko niya ang resibo. Okay? So, nakita na ninyo no? So kung gusto mo nga kuan, mawala ang watermark, may pag magbayad na lang mo, may pag magasto mo. Well, disclaimer lang ha, wala na ako gipromote ang kanang subscription para sa premium account diha kang Kinemaster. Alright? Wala ko na nagpromote. Pero siyempre, itudloan lang muna ako kung sa'y posible o kung sa'y dapat nga pamaagi na inyong buhaton para ma-avoid ninyo, malikayan ninyo na kanang posible nga pagka-hack sa inyong account even though ang mga personal files niya sa inyong smartphone. So I hope nga nakatabang kanino, nakahatag kanig advice sa inyo kanina video. Actually nga nung gi-discuss na ako ni Ron, gusto mo na ako tudloan kung sa mga basic na mga way na pamaagi kung saan paggamit si Kinemaster. But before ko mo proceed ana, so lang sa muna ako, mapasidanan, ma-remind about ani nga issue. Alright? Para sa ako mga barikoys, it's a big deal kung isa ko sa mabiktima. Alright? So ako lang ang advice sa inyo. Kaya in the first place man good, si Kinemaster is free to use. So karong kung gusto nimo magamit ang kuan ni Kinemaster, ang kanang iyang tanan mga features niya, will magbayad ta. So na siya bayad, it's safe to use na siya. Karon, way back anang ipikimod ni Kinemaster, it's not totally safe. Kaya nag-create ana mismo ang mga Chinese rang mga hackers. Ay kung ina, musugot lang na sila, ngayon lang haguan pag-create ana ng mood. Kana siyang software. Nga without ini nga kuan, ini nga ini payment, ini bayad nga imong mahatag sa ila nga madawat nila gikan sa imong user ana nga IPK mode ni Kinemaster. Nahuna-huna ba na ninyo? Wa pa ko nasoko. Nahuna-huna ba na ninyo? Diba dili siya nga na totally ka free? So posible nga pamaagi ana is ka na makakuha sila mga personal data nato. Personal nga mga files nato diyan sa atong smartphone or even worse ang mismong emails nato na may gigamit nato sa atong YouTube account, sa atong mga bank account. So it's not totally safe. So once again, I hope nga nakatabang kani nga video sa inyo. I hope nga natagaan mo na ko og pagtulon-an ani nga video. And lastly, I hope nga na-amaze mo na ko kung say dapat ninyo mahibaw-an about ani nga topic. So before ni mag-end ka video, gihang nyo na ko ka mga new viewers na ako diri sa akong channel nga wala pa nang nag-subscribe. Mga parekoys, press na lang red subscribe button and also press that notification bell para perminti mo updated sa akong mga future uploads. O para perminti po mo updated sa mga tutorial, educational, and anything nga mga makahatag sa inyo o dugang pagtulunan ng mga videos. Huwag ayaw po din nyo kalimti mga parekoys ha. Na kung namoy kailang nga YouTuber, namoy kailang nga vlogger, labi na itong mga bago pa lang gid sa YouTube, bago pa lang gid sa pag-vlog, na kinahanglan sila makabalo sa topic na ito ani nga video, i-share sa ila or i-share sa inyong Facebook page, i-share sa inyong friends ang link ani nga video diri sa YouTube. Diri na lang kutob. Bye-bye and peace out.